Oh, hello guys. Unsay birada guys? Dati bulat na bagis. Unsay atong Birada diri guys kay kon guys. unsay birada guys? Nanawa guys. Nanawa. Tanawa guys sa atong mga birada guys. Kaon guys. Watch out guys. Atong birada ron guys. Sugbat ag bulad. Bulad na geng? Isda. Bulad guys, bulad. Bulat na siya guys. Bulad na siya guys, tirada ba tirada. Ano siya guys? Oh, ana na siya guys oh. Ang mga backup guys oh, mga tigtilaw guys. Kila. Mga pogi. Tuwo. Udsa na kubkob na ba guys? Kup Di na sad ta maglitsin guys. Isda na ba taron guys kay paiwas high blood mga guys, di ba geng? Isda sa taron guys, di ba geng? Ayo. Isda guys, lami kayo guys. Kira guys. Lami kayo guys no. Pakla. Pakla ang mga biron. Dili guys. Lami kayo guys. Napa ko ni. Okay kayo guys. Okay. Ay paabong na guys kay ato sang mani-manihon guys. Birada ta guys, birada. Una naluto na guys. Wala. Ni atong naluto guys. Atong birada guys. Unsay birada adi? Ang garada. Unsay birada adi? Guys, ang garada kasi isda ni guys. Isda bulad di guys, bulad. Bulad ay. Bulad ni guys, bay adi ba? Adi din bulad guys. Adi bay bulad guys. Sumo ni atong naluto guys kani guys. Lami kayo guys. Okay kayo guys. Okay kayo guys. Natukan si Adi guys. Bye bye guys. Bye bye na guys.